Babe got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though. G house, bring the streets out, go DJ, please play that heat now. Sip H, that super bass got me dead live. I'm Kurt Cobain like boom. Ay sus, mama. Mauto, awa. Lipay kayo. Ato na lang ikaw ngay kay pa. Sus, kanilong sa kanding. Ato na ni uli sa gay. Tara, ma. Oy. Balik sa buwan. Kanding sa. Si aning intaw mo. Kahit balik kayo ay dirahon. Ara na sa kunsing. Ara ba ko azo kanina kay ihi ako pag-azo. Kunsing. Uy, ara na. Kunsing. Kunsing. Uy, kapitana, unsa may ato? Ato na akong giazo nimo ba nga barato. Nagano ikaw dira? Ligo, tug kanding akong gipalit ka aning. Kuana naman ang kandinga. Ang kabang man ni. Doon nakaila ako sa ninga kanding. Oh, sure dira kapitana, pinalit namon kita ni aning. So tisa iza na. Doon. Ni Kunsing! Ang akon man ni kanding! What? Si aning may nagbalik di anak namon. Ako ni kanding! Halas kapitana nangangkon na. Pinalit na namon ito. Bito! Ang akong gasod ni kanding, oh! Awara mo? Sure diha kapitana, oy kay si aning may nagbalik di anak. Wanto ang akon palit ni aning ana di na magsilbi. At di ni magsulbi Kunsing! Ako na ni kwaon, kaya ako ni Oy! kanding! Oy, pinalit na namon ni mama. Ano ba? Mahala mo na. Ako ni kanding! No, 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 no. Dili ako ni subayon. Ako na kapitana. Ang nagbalik di aning mo. Ano na kayo na? Dito sa ako buhoy. Naman kita may mag-away! Ato si Ana na itong bugnoon! Uno, kapitana, si aning dapat atong buglo. Amo gani aton nga tuon! Di, naman kita may magbugno! Kamula mo ay kabis taga sa kulog. Kapitana, patang-tang ako buhok. Happy. Kapansin kita na lamang ato na to si Aning para mahusay yun na gikawat na akong kanding! Ara akong agtuon na. Tara! Kasiksi manginakon, uy. What? Aniyan gud ang afam. Ikakita ni sa aknawas. Masulti. I will send you mini lots of money. Yes! Makabagad ako sa akong parcel pa. Na ano man to si mama? Daw man eh si Zari Castorya. Si mama ba? Daw man eh wakainom si Iza tambal. Uy! Nagstorya-storya raman ni sin Iza. Na ano naman niya ako mama? Daw nagkusod niya ako mama ba? Iparihab na ni ba? What? Kay magstorya raman gusto ni sin si Zara usa. Uy! Hala, akong mama ba? Naunusan na ni. Ngayon na pagkagkwarta na ko! Dili ma, uy! Nakakita na gani ako sing kwarta ba kay pangbansa akong parcel. Hala! Kadagan ko na ni mong kwarta na. Di ka nagkakuha kwarta. Dili, nagkanaatsikan ba tong si... Kan kayo to si Buding ba kay... Nagisugo man ko niza. Nga isa ko gipakuan, arizige pa to. Isa ko dazong ko gitagaan. Mama nga gisugo di Buding ni mo. Nagigisugo kag kuha na. Bisa, nano dira? Dili ma, gipatugoy ako sin kanding. Ding gipakumpay. Gipatugoy kasing kanding, gipakumpay. Amo na kadako sa rin isa gihatag. Waman, lamay lumas na ako ni Iza. Isa lang ako gipabaylo. Kani umisa nga. Aw sige, pabaylo unta ka. Kay butan man ka nga pagkataw. Aw, pagtarong yun. Alinak, gaya ako nakbi. Bahini ako. Sabang nga rama, oy. Yung mo magi ko gisaw-zawan. Sige na, nakiwa ko ikapapalit og lipstick. Sige na. Oh, sige na, good. Ay, maadtosan ko sa bahay, ma, ha? Ano naman ikaw dito? Mag-ilis, tara ko, ma. Mag-ilis. Sige, pagdali kay. Magkuan na ako diri, mag-beauty-beauty. Sige, ma. Pag ikan, ma, nakainom na ka, masing tambal mo, ma. Unsa nga tambal ba? Masing tambal, ma. Uy, kay, nakita naman ta ka ganina ba? Kay, nag-storya na kasi ni ikaw, Rausa. Nakainom ka, masing imo tambal matong bayuditik ba, ma? Nabuang na ka, dira? Unsa pagtuunin mo na akon? Buang? Ha? Nagpusing-pusing ako kanina, nagpractice ko. Kaya nga akong afa, mutawag to niyan, basit padadaan ako sing kwarta. Ikaw, di tagayin na ako si kwarta ka ako ipalit og lipstick para mupuhan niya akong ngabil. Aw, mao ba ma? Aw, sige mo, imo na lang ning 200 ma. Sakto ra siguro na pa yun mo lipstick may, kaya para ba ko'y paliton ma? Amo ra ni, 200? Kay bita ka na akong nga company bad sa akong parcel. Sige. Ako rin ipunan, basin padadaan ko sa akong afam niyan. Pagdali dito, pagdali. Kaya manglakad kita, updi ako, mapalit ako lipstick para ikay mo tanaw kung nano'y bagay sa akong lips. Sabay ma, kay mag-ilis pa ko lagi ma. Sige na. Sige. Laling! Hoy, Laling! Ano ba siya?
Pusing eh, si pusing-pusing. Pusing. Wala ka siguro na si Loling ba? Wala. Unsa naman sa problema ninyo mga chismosa mong mga makso? Ang imo anak among gipangita. Ha? Unsa naman igikuanin sa akong anak? Unsa man tuzo? Ang kanding ni kuan kapitana iya man dai to gibaligya nako. Oh, tinuod. Ana akong to kanding gibaligya si mo anak. Unsa gikawat ang kanding nimo kapitana sa akong anak? Ha? Dili na ingana nga akong anak ha mangawat si kanding. Unsa pagtuon ninyo? Punsing og during nanguha sa among kalubian? Duman ari nag-away. Hala, patay. Si Punsing manaog si Kapitan Paping. Hala no, base na ari ni Klim sa tong kanding no. Nga mo si Kapitan Paping ba? Patay ka ko sinisarada. Paghuwat mo kay tawagan akong anak. Kawatan ka aso na imo anak ha? Aling! Aling! Marika! Hala, patay. Gitawag ako ni Mama. Anong kanina ko? Basta. Magpasyal-syal ang kanuhay ko para daw rabawin ay tabo ba? Sige, magpasyal ko. Nga naman, Ma! Dere! Dere! Nanaman na, Ma! Dere, pagdali! Naman, Ma! Itugan ako sa tinuod. Diin ka atong kwarta nga imong gipakita diri nakon. Kabuling, manggudto, Ma! Tugali ko sa tinuod aning kay wata ka gipadako nga mangawat hasin kanding. Ano man ako ni nagsulto ni mo nga nangawat ako, Ma? Kana sila ni Punsing ug ni Kapitan Paping. Di ba, nagbaligya ka na kong kanding? Kakapitana man dya ito kanding. Oh, akong to kanding. Ikaw po sana ka ha. Aninga ka, kakawatan ni mo si kanding. Ikaw pusing. Asa nito pa sa gili akong anak ka nangawat ha? Ikaw, nabirwa na makasal ikaw nga kang chismosa. Tingali imo ra tulat giangkon nga imo to kanding. Mauga. Akong to kanding. Ilhanan akon kay kabang-kabang anak kong kanding. Ah, ganahan yan ikaw sing kabang-kabang ha? Kabangin na. Dire! Ab! Kapitana bitaw tong mga kanding. Kawatan mo kay kanding. Kawatan ni munaw. Kanding ka man. Amat. Kapuza oy. Luwag dito ato kaapas ba si Punsing banakon ba? Mari na sana ko tabo. Asa na ka to si Punsing no? Ito ko kapas na akong wifi. Hindi mo tumudagan. Ay! Ari na ka din ay! Hala! Si Punsing! Nagkaya nga akong pangag. Aning, naggagaro nga akong pangag, aning. Hala, napangag na lat ako. Kita Punsing. Na ano mga ikaw ka? Ibunog ko nilaling Punsing oh. Awa. Punsing, kuya po na ko Punsing. Nangangulat ang akong kap. Nisamot ka pangag. Hala Punsing. Natangtang man ay mong ipon. Natangtang di ay. Hala, gada kang ngipon. Hala kap, gitinood man nilaling kap. Uy, nagkabang-kabang gasod kap. Lagi Punsing. Paita sa din mag-ina atong kalaban. Uy, mabunog gasod kita. Kap no, tanawag lang gibuhat sa isa anak o. May atong buhaton sa nino nga makabawas kita nila. Ito noon sa may atong buhaton para makabawas ka nila duha. Mubawas kita Punsing. Uy, di kita palupig. Uy, kasunod. Amon lat atong black azal. Uy, ako na. Pangagan na akong. Anaon na Ang lagi. Uy, taos lang mga magkapitana, bi. Asa naman nagto? Agoy! Tara to ni abot. Ang bay, nalaling. Oh, katultul. Kita na. Nabunuog lagi kapitana. Grabe lagi, ma. Pag sumbag ba na ako sa ngipon ni Punsing, pangod ditso, ay. Usan lang kabakipan ang naibilin ni Isa. No, tinood ba na? Oh, lagi, ma. Grabe. Daw mo tapit ikaw kusap ba? Sus! Akulat! Si kapitana naghambog-hambog ang isa kuno kandeng kay kabang kuno. Awang na akong gikabang-kabang. Diri, libuto ang wait, diri black eye ang duha ka matada. Lagi, ma. Master, kasi pero mabibi. Ha? Sila alang nasin si Aning, nalipay-lipay man. Asa magkas na mama? Mangutana na ako nila. Hala na ako na yung doon, ha? Aling, aling! Asa nga si Mama Punsing? Hala, si Doring. Ay, imo mama og si Kapitan. Adto sila nagsambiting. Asa man, oy? Suti sila, sungon ka mo na sila nagsambiting. Oh, adto mo sila. Ganahan ka nga mo-apil nila dito sa biting? Oh. Ganahan jud ka. Oh, ganahan ko. Adto sa sambiting. Mauning sambiting ay doon. Ang sira, sige naman. Sige. Mauning, sambiting. Teka na ka na. Ari na.
Yung kanila nilaling na sinialing kasakita sa akong mata. Uy, na-block ka ay. Agay. Aw. Uy. Aw. Uy, kapitana. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?